Upat ka individual ang patay samtang unom ang missing human gibaha ang pipila ka lugar sa Valencia City sa Bukidnon. Sa karon nagpahigay na og clearing operation sa lugar. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Cyril Chavez nga manukad sa Valencia City sa Bukidnon. Cyril. Yes, Sara, nakurat ang mga residente dinhi sa Valencia City ug Marabag, Bukidnon sa kalit ka pagsaka sa tubig baha kagabi. Pipila ka mga kabtangan ang nadanyos, lakip na mga kinabuhi ang nakalas. Swerteng napungan pa sa mga residente sa Purok 6A Poblasyon, Valencia City, Bukidnon. Kining rider nga mutabok unta sa dalan nga gilapawan na sa tubig baha. Paspas kining nakabalik sa agi ang rider, diyang nakita na ang hilabihan kasulog nga baha nga anaa na sa kadalanan. Sa laing video nga kuha sa usa ka netizen, kita ang pagyukbo sa paghilak sa usa ka inahan nga nagkalapok na human nga naano dag iyang batang anak sa tubig baha nga maigo sa ilang lugar sa Purok 20 Poblasyon, Valencia City. Tataw sab ang kadako sa tubig baha nga milapaw na sa tulay sa Purok 6 sa poblasyon. Gani stranded ang tanang residente nga buot unta motabok sa mong tulay human nga dili na kini maagian pa. Naigo sab sa taas nga baha ang Central Mindanao University sa Musuan, Barangay Dulugon, Maramag, Bukidnon. Sa kuwang video gawa sa entrada sa mong tungaan, kita ang kalawom sa tubig baha nga halos hawak na. Kita pa ang usa ka individual nga nagbaktas sa mong tubig baha. Gisulod sab sa tubig baha ang pipila ka mga boarding house sa mong tungaan. Hantod tuhod ang gitas-on sa maong baha. Sigon sa LGU sa Valencia City, upat na ang patay ug unom ang padayong gipangita human gideklara nga missing. Sobra 300 sab ka magbanay ang apektado sa pagbaha kung asa sagad kanila ang anaa sa mga evacuation centers. Sara, anaa ta karon dinhi sa Purok 21 sa poblasyon sa Valencia City kung asa usa kini sa mga nagrabihan sa pag-igo sa tubig baha kagabi. Gani pakita nato dinhi sa tuang likuran padayon ang ginahimo nga pag-ayo sa mga personal sa Valencia City Water District sa water piping dinhi sa lugar human nga naputol ang linya sa tubig resulta na sab sa tubig baha. Samtang dinhi sa kung walang bahin ato ipakita mga kapuso ang kaniadtong mga panimalay karon nahanaw na og wa na gyud na bilin. Puros na lamang mga simento og kining mga kahoy nga naanod sa tubig baha. Kaniadto puno kini sa mga kabalayan dinhi ang lugar. Apan resulta sa tubig baha, nahurot gyud ang maong mga panimalay. Karon mga kapuso, nagpadayon ang damage assessment nga ginahimo sa Valencia City LGU o ilang mga lakang nga pagahimuon. Sara. Okay, dagang salamat ug amping mo diha, Cyril Chavez.